akong lastik ko, oy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 raman. Nagutan yung mga langaw, uy, boy, pag ganita, gilangaw na ta. No, gamay pa biyan akong lastik ko, pintik ko ni sa inyo. Uy, Alindono, pintik ko ni be. Nilupad naman, laguta, oto, uy. Wala man, sige mo, bay, basta nato yung lastik ko, magdula, me. Nay, gamaya pa na kong plastic ko, oy. Na wala mong magyatag si mama nga balon ba, palit ng takong plastic ko, lagot yung kaayon ni, oy. Basin na yung plastic ko si Kordapya. At doon, tutok pa sa konsinina. Hita konsinina nila. Wala mo konsinina, boy. Ma! Wala ko tinina! Na! Ma! Nawala man tinina diri, oy! Nay! Tinina man eh! Kini na lang akong suoton. Pupula ko siya. Na, tuwa si Kordapya o nalagi siya ko ang lagi, lastik ko. Hoy, ito na, lastik ko. Dili, ang tatanan mo, nakabuta. Nay, nangutan na ragani ko. Malita man kaayo. Kita bitaw ko nga lastik ko, mga tana pag yun. Dula ta. Napo ko lastik ko. Unsa man natong dulaon, dampa. Wala man simento di, wala man ta madampaan. Chatik na lang. Bala, mangkuan na nga, tandayay na lang. Sige. Dili lang nakayitaw, kay sagpot. Sige. Ali. Tara. Ako na. Sige. Ako. Ako na pod. Ako na po da. Sige. Nay, hapit. Ikaw. O, tanday ako, ana. Nainaon. Ay. Sige ako ah. Sige. Sige ikaw. Tanday. Nay. Bildian ako. Wala na, hurot na iya. Nay, nakapamagani puro. Dili lang tanan tanday ay bi ka na lang chatik bi. Sige, tsate. Ali. Ali, dula na ta. Pilahay man ta. Tagduha ta. Sige, ara ako o. Sige. Dili na ha. Ali. Nagmana pa man ta. Sige, dili ato manuan o. Ka na. Ali. Mano ta? O dali, diri. Mano man. Ako na. Sige. O, first na. Sige ako. Gawin mo ha. Taiin mo ha. Sige, ikaw na. Sige, ikaw na. Sige. Ngayon lang. Oh, wala ha? Ikaw. Sige. Tarangon, big na ako ni. Gamay na lang ako. Agay! Ako na nga, nakatira na ka. Wala man na. Ikaw wala akong mata. Bala ka, basta ako na. Di ka saan nakayo ka ako pa man. Wala man doon na ikaw. Bala ka. Bala ka, natira na nimo. Bala ka, dito ko masugot. Bala ka, di ko masugot ka. Ano ko ako?
O, sige na, mga ito, pilihan pa ba ako na? Bala ka, tikasan kay Kadaray mong duha, oh. O, na, pilihan pa kaya ako kaya